Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 8 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 31 ngadto sa 42. Unya ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga tao mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpaka-Dios ka." Si Jesus mitubag, "Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo kun sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop nganong muingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw ka mo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan." Og dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod nining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.